Samtang mga barangay health workers kansang serbisyo giterminate sa City Hall, mamahimong maka-apply pagbalik. Siluan Mirondina sa report. Nakiktigom kaganihang buntag si Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos ngadto kang Cebu City Mayor Tomas Osmeña aron ipasabot sa mayor ang kamahinungdanon sa mga barangay health workers. Si de los Santos ang gisanguna ni Osmeña nga mamahimong deputy mayor sa Committee on Health. With the present situation now of over 1,000 surrenderies, at the end of the day, ang bottom line who can really help strengthen this program is the barangay. And we really need the barangay health worker. Matod sa konsehal, nakumbinsi niya ang mayor. Gani bukas na ang City Hall sa mga barangay health workers nga buot mo apply. Ang Dakbayan sa Sugbo adunay 546 ka mga BHW. Hinuon adunay pipila ni ini nga nagdawatan usab og honorarium gikan sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay gawa sa 5,500 pesos nga ilang nadawat gikan sa Dakbayan. As to the termination now, it will hold water, no? But if they can reapply, yes, the mayor said, yes, they can reapply, and then we will evaluate on the basis of capacity and the capabilities of each BHW. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.